ang atong wali karon, atong siri gitawag ni og hashtag sa English, no? Unya hashtag lisura gyud paghubad sa Cebuano, no? Mo na ako lang gibutang hashtag, no? Hashtag mabadlungan ta ni. Lisod kayo. So karon magsugod kita sa siri ang giulihan og hashtag, no? Nya sa kultura karon nga puno ang mga tao sa teknolohiya o social media, ngayon kitang magtipig sa atong kaugalingon nga magpabilin, nakatutok ug nakasentro dili lamang sa atong teknolohiya karon kundi diha ni Kristo. Usa atong basahon ang atong sitas karong haponon mga igsoon. Atong gikutlo kini gikan sa basahon ni sa Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 1 ug 10. Atong basahon mga igsoon ang maong mga bersikulo. Naging onis bersikulo 1, tumana gayon ninyo ang pag-ayo ang tanang mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, aron magkinabuhi kamo og dugay ug mudaghan ug makapanag-iya sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa inyong mga katigulangan. Inomdumi ninyo kung giunsa kamo pagiya sa Ginoo nga inyong Dios sa inyong paglakaw sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Gihimo niya kini sa pagtudlo kaninyo, sa pagpaubos ug sa pagsulay kaninyo aron mahibaluan kung unsa gayud ang sulod sa inyong kasing-kasing. Kung tumanon ba ninyo ang iyang mga sugo o dili. Gipaubos niya kamo o gipagutman o unya gihatagan niya kamo og mana. Usa ka matang sa pagkaon nga wala gayud sukan matilawi sa inyong mga katigulangan. Gihimo kini sa Ginoo sa pagtudlo kaninyo nga dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao kundi sa matag pulong sa Ginoo. Ug sulod sa 40 ka tuig wala mudaan ang inyong mga bisti ug wala manghubag ang inyong mga tiil sa paglinakaw. Sabta ninyo nga sama nga ang usa ka tawo nagadisiplina sa iyang anak, ang Ginoo nga inyong Dios nagadisiplina usab kaninyo. Busa tumana ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios, pag kinabuhi kamo subay sa iyang mga pamaagi ug tahuran ninyo siya. Kay dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa maayong yuta nga may mga lugot ug mga tuburan nga nagdagayday sa mga kapatagan o kabukiran. Kining yutaa may mga trigo, barley, ubas, igos, pomegranata, ulibo ug dugos. Dili kamo mawad-an og pagkaon ining yutaa ug dili kamo kulangon sa bisan unsa. Makakuha kamo og mga puthaw ining yutaa nga daw sa nanguha lang kamo mga bato. Ug abunda ang mga bronze sa mga bukid kay makakaon na kamo og mga busog daiga ninyo ang Ginoo nga inyong Dios tungod sa maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. Magampo ta mga igsuon sa pag-usab. Amahan among langit nun, manlangini ang mong pulong ug salamat sa kaygayonan imong gihatag kanamo Lord nga makapamati usab kami sa imong sa mga pagtulun-an nga gikan sa imong balaan nga pulong o Dios niining kapunon. Ikaw Ginoo among ituboy, ikaw among daygon himayaon ug simbahon tungod kay ikaw man ang Dios nga labing gamahanan. Salamat ining tanan Ginoo lugad, dimo alam man kami Ginoo lugad nga instrumento aron mahimo kami nga galamiton Ginoo lugad sa pagpalapad diha sa imong gingharian. Atagi og malumo nga kasing-kasing ang imong katawhan Ginoo lugad nga maka imong dawaton Ginoo lugad ang magpagtulun-an nga ilang makutlo nining kapunon. Tagay silang pandungog Ginoo lugad nga ilang mabati gayud ang matuod nga mensahe Ginoo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsuon. Ug sa dili pa nato hinay-hinayon paghimay-himay kining ato ang wali, ako usa nga ipahibalo kaninyo nga doon na tayo paghahimuon nga youth camp karong Hunyo 27 ngadto sa 29 karong tuiga, no? Ug adunay gitawag nato og early bird registration nga 2,500 hangtod sa Hunyo 19 lamang kini. Ug aduna usab sila mga sponsor, no? Kaning atong youth nga programa alang sa atong adunay mga kasing-kasing nga muabag niini o mo sponsor man sa ato ang mga youth. Ug aduna mo'y mga pangutana kung taka lang si Molly or si Ginny. So akong
hangyo ang katong mga adunay mga malumo nga kasing-kasing kining ilang paghimuon karon nga youth camp, open gayud sila kung dunay mo sponsor ug duna ba kamoy ihatag nga mga batan-on ninyong mga anak karon makaapil niining atoang youth camp paghimuon. So ang ikaduha natong pahibalo mao ang mga ginikanan o bisan kinsa man nga adunay mga bata anaa nay on-site nga Sunday school matag 1 PM alauna ug alas 4 ug adunay umaabot nga mga VBS Vacation Bible School karong Hunyo. One day na ni siya mga igsuon usa ka adlaw. Karong Hunyo 18 karong tuiga ug alang ni adtong mga inahan nga naa karon adunay mga gamay nga pahalipay nga mahimo niyong dawaton inig kahuman sa atoang service. Doon na kamoy gasa mga ginikanan o mga inahan. So aduna usab kita foundation classes nga pagasugod karong Hunyo 3 ug sa sunod nga unom ka semana sa matag Biyernes kinahanglan kini sa mga small group leaders. Akong gihangyo ang mga small group leaders ug mga assistant leaders ug katong nagtinguha nga mabautismuhan gikinahanglan usab kini nato nga makasabot gayud kita kung unsay pundasyon sa atong pagtuo. Busa gidasig kamo sa pag-attend ining foundation classes nga pagahimuon dinhi sa atong iglesia. Usa-usab ka dako nga pribilehiyo nga makahatag ug makaampo kami sa among mga kaigsuonan, ang iglesia sa mga kaigsuonan ug giawhag ko kamo sa pag tawag niining gamita ang paggamit sa prayer card sa text messages nato nga 0912-130-6148 o kaha chat pinaagi sa ato ang FB page. O kung kini confidential, kini ipahibalo lang sa sulod sa pastoral team aron dili kini nato i-post. Pero kung dili kini confidential, ato ni siyang i-post aron kitang tanan makaampo nini. So salamat mga igsoon. Maura to taas-taas to atong mga pahibalo no. So salamat sa Ginoo nga daghan na kayo tang mga activity karon gikan sa pandemic niadtong wala gitay nahimo. Apan grasya sa Ginoo nga nakahimo ta ninig balik nining atong pagserbisyo sa pagpangalagad sa Dios. Pinaagi aning Cebuano service nato ug ato ang mga uban pang mga kalihukan. So sa ako nang gingon ganiha ang ato ang series karon hashtag no? Hashtag isura gyud. Mo ni amo ning gikuan sa Cebuano na amang koy translator gyud nga reliable jud kaayo. So mo ni gingon dinhi hashtag TBT ni ug sa kuan pa na naibalo na mo ana kamong mga tiki kayo sa technology no. Mga updated kayo sa mga unsa pa na din ang mga language diya sa computer uban pa no. So kanang TBT sa English mo na Throwback Thursday. Pero ato nang gisimplify pinagi sa atong Cebuano no. Throwback Thursday. Ang pasabot ana kana bang gibalik so ang ato ana sa Cebuano ang paghandom. So hashtag TBT nya hashtag paghandom no. Sa atong panahon karon sa teknolohiya labi na sa social media tingali nakadungog na kamo nga na ni trending ang termino nga TBT, di ba? Kauban na ng mga LOL, mga YOLO, uban pa, no? Sila rin naibalo unsay meaning ana. So, mao na TBT Throwback Thursday. So alang sa kasayuran sa tanan sa mubo nga kahulugan ini mao ni ang pag-post diha sa social media. Pag-post sa social media, nanglitan sa Facebook, magbutang ta usa ka tawo og hulagway sa mga panahon o kapanahunan nga milabay na dugay na kayo. Pinaagi niini makapamalandong o paghandom ang usa ka tawo sa mga miagi. So kani di ang Throwback Thursday o hashtag TBT mao di ni ang gihimo sa mga tawo nga mag-post sila mga handumanan o ilang mahandom mga butang lugar o uban pa nga ilang i-post diha sa Facebook ug asa pa nga sa social media no. Ug alan nga atong mas masabtan sulayan nato nga masinati karon. So giawhag ko ang tanan nga mututok diha sa screen sa mga sama niini nga post sa usa ka plataporma sa social media. So unang hulagway aton tan-awon usa ka post sa imahe nga atong hatagan ug dili tag-an
Naibalo na mo unsa na. Tutuki lang. Kansa man na siya? Ako naibaw ko kaya kita mo, di ba? So mao na siya ang hitsura sa una pagsugod sa atong IT park. So pila na katuig, di ba? Hatagan ko mo agikan kining hulagway sa katuigan sa 2001. Kani pagkahuman ani. So unsa naman taron 2022? So layo-layo na gyud no. Kadaghanan tingaling mga lumulupyo na sa Sugbo sa daghang katuigan sa inyong pagtan-aw sa mga hulagway kamo makahinumdum sa maong panahon. Sa maong lugar tingali aduna kamoy mga kasinatian o nahinumduman no nga mobalik sa inyong hunahuna karon. Nakakita na siguro mo ana making ala tinuod no dito ko napandol anang iyang na ay taas kay nga. So ang ikaduhang hulagway gikan sa usa ka post atong tan-awon sa screen. Uy, black and white. Unsa man kining hulagway mga igsuon tanawa ninyo ug nakahibalo ba mo ibutan talag nakasinati na ba mo nakakita na ba mo niini. Hibalo mo kaning hulagway gikan pa ni 1967. Napay bagong natawo aning niya karon dinhi siguro no. So 1967 no. So uban kaninyo wala pa gani siguro mataw ning panahon na ug kung kamo makarelate kining hulagway nagpaila lang kamo sa inyong edad. Isa may nahibaw ani. So nagpaila lang mo sa inyong edad no. Ang inyo nakita mo ang hulagway sa Cebu Carbon Public Market. Mao ni hitsura ni atong tuig 1967. Ani mao pa ni atong hitsura sa carbon. So naay katulo ka hulagway o atong ipakita diha sa screen. Oh, kana tagan ko pila ka minuto ug nakaibalo mo ana unsa na atabay na. Adili diay. So mao na siya ang dapit sa Ayala. Di ba? Mao na siya ang pagbag-o pang nagtukod ang Ayala kanang naa diya sa tunga no. Tingali na kay nundom gud ko niini ug daghan nga nalambigit nga handumanan sa atong mga hulagway. Kay daghan kay sa una pag-abli aning Ayala, daghan kay nagpa-picture dito sa una, no? Kaya wa lang ko moapil. Ug dili lang mga hulagway, mahimo usab nga usa ka butang, musika, kultura, pagkaon, mga uso ug uban pa. Nga niadtong mga panahon atong mahandom. O kung inyong makita o madungog kini makapabuhi sa inyong kagahapon. Labi na gyud to si kuan. Nga dili nimo mahimo gayud nga mabalik o balikon. Handumanan. Mao kining ginabuhat og mahitabo sa mitrending nga tawag natog #TBT no. Throwback Thursday ingon ta sa Cebuano. #ang paghandom. So igo na lang ta paghandom kay niagi naman eh. Pero sa una wala na to tagaigbili tungod kay at katong higayuna mao pa ni ang pagkahitabo. Pero karon kun masinatik ninyo, inyo nang makita sama atong hulagway atong ipakita karon makahinumdum mo nga na maligya mo gud sa carbon sa una mao pa nang hitsura ano. Pero mao na ang katong as carbon ang idadidara na gito. O mao atong makita dinhi nga ang mga basahon sa atong sitas nga gibasa nga atong basahon karon mao kini ang mahimo natong matawag nga usa ka version ni Moses nga gitawag nato #TBT no. Siya nagtukmod sa mga katawhan nga maghandom sa mga milabay nga panahon ug human mamalandong sa maong takna nga naa sila ug mulantaw sa umabot ug labaw pagyod nga kita mulantaw ug muhangad balik ngadto sa Dios. Mao ni atong topic karon mga igsuon nga atong paglantaw sa mga naagi, no? Atong hinumduman, pahinumduman ang atong kaugalingon. Mahitungod dinhi. So aduna tay tulo ka hugna niini nga gitudlo ni Moises sa ato sa imong sa maong sitas ug kini minaagi sa mahinungdanon gayud nga paghandom. So atong tan-awon sa una, gingon dinhi. Himoa ang paghandom nga magtudlo kanimo nga mosalig sa Dios. Atong basahon. Deuteronomio 8:1-4 ningon dinhi. Tumana gayon ninyo pag-ayo ang tanang mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw. Aron magkinabuhi kamo og dugay ug mudaghan ug makapanag-iya sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa inyong mga katigulangan.
Bersikulo 2, hinumdumi ninyo kung giunsa kamo pagiya sa Ginoo sa nga inyong Dios sa inyong paglakaw sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Gihimo niya kini sa pagtudlo kaninyo sa pagpaubos ug sa pagsulay kaninyo aron mahibaluan kung unsa gayud ang anaa ang sulod sa inyong kasing-kasing. Kung tumanon ba ninyo ang iyang mga sugo o dili. Bersikulo 3, gipaubos niya kamo o gipagutman ug unya gihatagan niya kamo og mana. Usa ka matang sa pagkaon nga wala pagayod ninyo sukad matilawi ug sa inyong mga katigulangan. Gihimo kini sa Ginoo sa pagtudlo kaninyo nga dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao, kundi sa matagpulong sa Dios o sa Ginoo. Sulod sa 40 ka tuig wala mudaan ang inyong mga bisti ug wala manghubag ang inyong mga tiil sa paglinakaw. Kahibulungan. No? 40 ka tuig sa paglatagaw. Ang sinina maulang gihapon. Dinalan ta mo hisgot ug unsa nay humutan na. Atong makita nga si Moses nagtudlo kanila nga niingon siya hinumdumi. Sa dili pa sila mulaka ngadto sa yuta sa panaad sa Dios, si Moises nag-ingon kanila nga maghinumdom sa ilang mga nagian nga kasinatian sa wala pa sila moabot kung asa sila sa maong takna. So mao ni gingon ni Moses, hinumdumi. Matod pa sa siyensya nga ang matag kasinatian sa tao, no? Matag tao nga mahimamat, matag bisag unsa nga nabasahan kining tanan gitipigan sa usa ka dapit sa atong alimpatakan. Nakuha ninyo? Naamoy na hinumduman niadtong unang panahon, matod pa sa sinsya nga kanang butanga anaa ra gyud gitipigan sa ato ang alimpatakan o sa atong utok, no? Apan ang problema ani mga igsuon, asa man kinindapita. Wa man ta mahibalo, di man ta kakita kung unsay nasa sulod. Ang problema mao ang paghinumdom. Kay usay malimot na ta. Labi na sa paglabay sa mga panahon, sa pag-uswag sa atong edad, nagtikalisod gayud ang paghinumdom. Kisa may daghan din malimtanon. Bisan ako moangkon ko na kay hapit kada adlaw mao na nay may tabo nako. Musulod ko sa balay, gikan ko sa balay iniguwa nako kay na ako'y kuhaon. Pagguwa nako, mutana ko sa kuang Paris, unsa ganito akong kuhaon? So wala man sa kay balo, di mabalik na sa ko sa sud, ako ra sang balik ang akong posisyon, nagunsa ko aniya pag ana ko, niguwa ko. Ana hinumdum nako unsa akong kuhaon, so balik na sad ko, dili lang ka usa kaduha mo. Daghan na sa namihitabo. Alam mo pangutana sa kong edad. So mao na mga igsuon no nga bisan unsa man nga kaagi matamis nga kagahapon o mapait nga kasinatian, matagpakli nato sa panid sa atong kagahapon, kasagaran ang dili nato malimtan, mao gayud ang mga maanindot nga mga tipaka nini. Lawom na to. Ilabi na kung kini usa ka hugna nga atong mahanduraw diin kita nagmaya nining panahon na. Apan ang uban kuli na gyud kay natong hinumduman. Ug malimtan gani, labi na gyud ang mahitungod sa kamaayo sa Dios atong kinabuhi. Nakalimot na ta. Nakalimtan na to ang kamaayo sa Dios, wala na to makita nga siya hatag ka nato o kusog, naghatag nato sa tanan, ug ato ka nang makita nga niabot kita karong panahon na. Mao kani ang gisulti ni Moses ngadto sa mga Israelita nga maghinumdum balik sa panahon sa kawanangan. Pinumduman niya ang mga Israelita nga hunaw-naan ninyo pagbalik ang nahitabo dito sa kawanangan. Maghinumdum kung giunsa sa Dios sa pagtagbo ug pagpanalipod kanila. So atong makita mga igsoon sa sitas. Si Moses nagingon kanila nga maghinumdum. Ug aduna siya tulo ka butang nya iyang gipasabot nini. Una, maghandom sa giunsa kamo pagiya sa Dios taliwala sa kalisdanan. Maghandom sa giunsa kamo pagiya sa Dios taliwala sa kalisdanan. Maghandom sa pagsulay sa Dios kaninyo. Ug kay katulo maghandom
nga ang Dios matinud-anon kanunay. Amen ba mga igsoon? Matinud-anon kanunay. So atong tanaw ng una, maghandom giunsa sa Dios, kamo pagiya sa Dios, taliwala sa kalisdanan. Matod pa sa Deuteronomio 8:2 nag-ingon dinhi, hinumdumi ninyo kung giunsa kamo pagiya sa Ginoo nga inyong Dios sa inyong paglakaw sa kamingawan. So ang maong sugilanon sa maong takna sa mga Israelita, sila naglatagaw sa kawanangan o kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Inayunta ang ilang panaw gikan sa Ehipto padulong sa Kanaan, mahimo lang nga masamubo nga panahon apan tungod sa ilang kamasupilon ngadto sa Dios ug sa pagkawalay pagtuo sa Dios sa iyang saad, sila natanggong sa kawanangan sulod sa 40 ka tuig. Kung nahitabo ni kaniadto mga igsoon, kung kita magpabilin nga masupilon sa Dios, kung kita dili magpakabana, kung unsa man ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi, mahitabo gayud ug unsa ang nahitabo sa una. Basin magpabilin na lang kita sa ato ang kahimtang, dili ang edad magpabilin, mudagan ang edad pero ang atong kahimtang sa atong kinabuhi magpabilin. Ingon ta walay pulos ug walay kahulugan ang nahitabo. Kaya dili mahinungdanon, dili gayud mahinungdanon, nagtuyok-tuyok lang sila, nagtuyok-tuyok. Walay nahimo. Apan sa ingon pa ni Moses nga ang Dios nagiya kanila sa ilang paglakaw. Ang Dios kanunay nga ilang kauban. Nakuha ninyo? Bisan pag unsa ta ka masupilon. Bisan pag ang nahitabo sa atong pagkamasupilon atong nasa sinati ang consequence sa pagkagahi sa atong ulo. Apan unsay giingon dinhi ni Moses, bisan pa sa hitabo ang Dios nagauban gihapon kanato. Ato nang ma-apply sa atong kinabuhi karon mga igsoon. Atong makita na pinaagi sa Exodus 3:71, nag-ingon dinhi, kun adlaw ginagiyahan sila sa Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi, ug kun gabii ginagiyahan sila pinaagi sa panganod nga daw kalayo. Nga naghatag kanila og kahayag aron makapadayon sila sa ilang paglakaw adlaw man o gabi. So atong makita niingon dinhi 40 ka tuig ang ilang pagpanaw tungod sa ilang pagkamasupilon nga mahimo raw tagpipila ka adlaw, pila ka semana, apan bisan pa man ang Dios naghatag kanila og pagiya. Sa adlaw ang panganod nga murag haligi ug sa gabi panganod nga murag kalayo. Aron sila makapadayon silang panaw. Tataw og klaro nga ingon man literal gayud ang pagiya sa Dios kanila. Bisan pa kanato mga igsoon, tataw gayud og klaro nga literal gayud kita nga gigiyahan sa Dios. Kay wala pang magiya kanato ang Dios, wala ta dinhi karong panahon na. So panalang kanato aron unsa may kapuslanan ini magpangutana ta. So ato kining panaminan nga kita usab nakasinati ug daghang higayon nga ang mga panghitabo nga daw sama nga walay pulos, di ba nakaagi na mo naka-experience mo nga bisag unsay inyong gihimo, bisag unsay inyong buhaton kay ingon gimo nga wala may pulos ni. Mao kana higayon mga igsuon nga kita naginalig na sa atoang kaugalingon. Mahulog kana nga walay pulos, walay kahulugan ug dili gayud mahinungdanon. Mao nay atong gihimo. Ang mga mahinungdanong butang atong gihikling, pan ang mga dili mahinungdanon mo atong gihimo. Mao nay kasagaran mahitabo. Panaangay kitang masayod o mahinumdom nga ang Dios ang nagiya o magiya kanato sa ato ang mga lakang. Musimang manda apan ang Dios mupabalik kanato sa eksaktong dalan sa atong kinabuhi. Kung kita dili na magmasupilon. Matuod gayud siya mga igsoon nga magiya kanato sa mga dapit nga dili nato gusto, di ba nakabantay mo dili man di ko ganahan din ni dapita, di ba? Magbuot man ta sa Ginoo. Gibutang ka diha sa Ginoo tungod kay aduna siya katuyuan sa inyo ug sa akong kinabuhi. Sa dapit taliwala sa kapait ug kalisdanan ingon man kapilihan. Inay kita nagtinguha nga muhimo og kanunay lang manindot ug madaugon nga kahimtang. Apan kini dili mao ang kamatuoran og realidad. Dili ni mao ang reality sa atong kinabuhi nga pirmi lang tang madaugon, pirmi lang tang malampuson. Maayo atong kahimtang. Apan kini dili mao ang kamatuoran. Panbisan man ining tanan hitong hinumduman magigsuon nga ang Dios atong kauban. So dili pa nato gusto. Matod pa sa Salmo 23:4.
Bisan og maglakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok sa bisan unsang dautan. Kay ikaw uban man kanako. Mao ni pagtan-aw ug pagtuo ni David, no? Nga bisan pa man sa landong sa kamatayon, dili siya mahadlok tungod kay nasayod siya ang Dios nagauban kaniya. So mao to ang una. Maghandom ta kung giunsa kamo, maghandom giunsa kamo paggiya sa Dios taliwala sa kalisdanan. So ang ikaduha, maghandom sa pagsulay sa Dios kaninyo. So doon na ba'y mahitabo mga igsuon nga ang mga panghitabo nga dili maayo, ato lang kanang gisalikway, atong gisalindot, atong gipadaplin, wala nato tan-awa nga bisan lisod ang kahimtang, hinumdumi nga gisulayan kamo sa Dios. Dili kana makadaot alang kanato kundi gihimo na sa Dios aron kita malig-on. Muna atong tan-awon. So atong tan-awon diri sa Deuteronomio 8:2. Ningon si Moses, hinumdumi ninyo kung giunsa kamo paggiya sa Ginoo sa inyong Dios sa paglakaw sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Gihimo niya kini sa pagtudlo kaninyo sa pagpaubos ug sa pagsulay kaninyo aron mahibaluan kung unsa gayud ang sulod sa inyong kasing-kasing kung tumanon ba ninyo ang iyang mga sugo. Mao ra gyud nitumong og tuyo sa atong Dios. Sa tanan natong pagabuhaton. Wala gayud tay angay pa nga istoryahon na lesson nga ang Dios nasayod gayud sa unsa nga naa sa atong kasing-kasing. Walay malilong. Ang tanan dayag sa mata sa Dios ang atong kahimtang. No? Gibaliwala lamang nato na tungod kay kita anaa pa man sa ato ang maayong kahimtang. No? Apan ang tumong nini nga ang Dios nagtinguha sa tawo nga masayod gayud siya kun unsa ang naa gayud sa ilang kasing-kasing. Kay nakita sa Dios nga ang tao karon mapahitas-on, mahigugmaon sa salapi, no? Mga gahi og ulo. Magsigig reklamo inay mapasalamaton sa Dios. Mao na gibadlong sa Dios ang maong tao o kita gibadlong ta sa Dios kun anaa na kita diha anak nga kahimtang. Ang kamatuoran numdumi mga igsuon nga ang pagsulay magbutyag kun kinsa gayud kita. Sulayan ta sa Ginoo. Dili kay wala mahibalo o masayod ang Dios sa atong kahimtang. Apan gituyo kini pagbuhat sa Dios ang pagsulay aron magbutyag kung kinsa gayud kita ato makita day unsa gid ay ko nga klase sa tawo. Dili kay makita sa Dios. Hinumdumi ninyo nga ang nahitabo sa inyong kinaiya niadtong mga pagbagyo unsa may nahitabo, pandemic, di ba? Ang uban nagbagulbol. Wala gani siguro ta masayod nga nagbagulbol sila og nasuko sa Dios. Pandili lang kini kutob sa pagbutyag. Apan pinaagi niini kita makat-on human masayod o kita malig-on ngadto sa kahimpitan. So dili lang di ay ang tuyo sa Dios niini nga pagsulay sa mong pagsulay nato, paglig-on. Kundili aron usab kita makat-on human kita masayod sa ato ang mga sayop nga nahimo. Himuon kitang lig-on ngadto sa kahingpitan. So doon nagay katuyuan ang Ginoo nganong musagubang kita sa atong mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay matod pa sa Santiago 1:3-4 kay nasayod man kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo mo sangpot sa pagkamalahotayon o kinahanglan nga ang pagkamalahotayon mahingpit sa iyang buhat aron kamo mahingpit o masangkap nga walay makulang. So sa ato pa ang pagsulay nga ingon ni Santiago, kinahanglan kita nga musangpot kini sa pagkamalahotayon mo survive ta, magapadayon ta luyo sa mga pagsulay. Kay kini giingon dinhi nga ang pagkamalahotayon mao'y mohingpit pinagi sa atong gibuhat o pagsanong niini. Mao ni mga sangkap kita ug wala gayoy pagkulang. Kung atong makita diha sa 1 Pedro 1:7 nag-ingon usab, aron nga ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labaw pa kabililhon kaysa bulawan nga madugta nga sulayan pinaagi og kalayo musangpot ngadto sa pagdaig ug paghimaya ug pagpasidungog inig padayag unya kang Kristo. So makita nato og asa og unsa ang padulngan. Naibalo ba mo sa tinud-anay lang? Ayaw ninyo kalimti nga ang pagtuo nga wala gisulayan usa ka pagtuo nga dili kasaligan. Dili kasaligan.
So arita sa ikatulo. Ang una, maghandom gyud sa kamo paggiya sa Dios taliwala sa kalisdanan, maghandom sa pagsulay sa Dios kaninyo, ug ikatulo maghandom nga ang Dios matinud-anon kanunay. Ato sa basahon pagbalik ang Deuteronomio 8:3 gingon dinhi, gipaubos niya kamo sa ug gipagutman ug unya gihatagan niya kamo og mana. Usa ka matang sa pagkaon nga wala gayud ninyo sukad matilawi ug sa inyong mga katigulangan. Gihimo kini sa Ginoo sa pagtudlo kaninyo nga dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao kundi sa matag pulong sa Ginoo. Man shall not live by bread alone, but every word that comes from the mouth of God. Gikan gayud sa pulong. So walay kapuslanan kung maghinalig lang kita sa atoang kita, sa atong abot, sa atoang kaugalingon aron kita makakaon kun dili importante gayud ang pulong nga nagikan sa baba sa Dios. So ang makita nato dinhi ang kahulugan sa pulong nga mana, pagkakita nila niini, ang ilang giingon unsa mani? Unsa ni? Tungod kay wa sila masayod, mao na ang nangingana na unsa ni? Literal na siya nga pagsabot ana kanang mana. Kini ginahatag sa Dios kanila sulod sa katuigan nga sila anaas kanawangan, kawanangan. Ug dugang niini matud pa sa Deuteronomio 8:4 sulod sa 40 ka tuig wala mudaan ang ilang sinina. No? Sulod sa 40 ka tuig wala mudaan ang inyong mga bisti ug wala manghubag ang inyong mga tiil sa paglinakaw. So kung atong huna-unaon mga igsoon, mao ni atong buhaton dinhi ug may tabo kini kanato sulod sa 40 ka tuig gasige taglakaw sa disyerto. Wala gyud maunsa atong sinina. Wala gyud maunsa ang atoang mga sandalyas man sa una. Wala gyud maunsa. Karon sapatos naman ta. Nindot pa kay tag mga sapatos pero pila lang kabuwan, wala na. Sa ila 40 ka tuig. Nindot kay ng produkto ha moabot na karon. So una 40 ka tuig mas lig-on patingali sa bisan unsang branding nga gigamit nato, no? Wa gyud maunsa na. Gawas lang sa hataas nga panahon anaa pag yun sila sa disyerto. Kanindot nato busi taglakaw dinhi siminto. Ang ubang gani niglakaw na to, sakay dayon, no? Di magdugay, pero maguba gyapon. Pero sila wala. Kung panalitan anaa ka sa edad nga 30. Atong istoryahan karon ang pagpanaw sa kabanangan, sa kamingawan. Ug ikaw mag-edad og 30 sa unang tuig, dungagan og 30 pa ka tuig, nahimo ng 60. So sa imong pagpanaw 30 ka tuig, nagsige lang gihapog lakaw sila. Nagpadayon sila sa paglakaw ubos sa kainit sa adlaw ug taliwala sa kabugnaw sa kagabion kay diha kanang disyerto mga igsuon sa ako lang nahibaw-an ug adlaw ganina init kayo ini kagabi na bugnaw sa nakay extreme heat extreme hot gina siya ug sana siya ka extreme ang kabugnaw sa ug unsa ka init mao sa kabugnaw no. Ug magpadayon pa sila sa lain na sad nga napo katuig sa pagpanaw. Ato paning panahon karon tingali dili lang ang tiil ang mahubag. Hasta sigurong tuhod. Tanan sigurong makilaki-lakian nato dinhi wa na nang hubag na. Apan si Moses nagpahinumdom sa mga Israelita ingon man kita angay usa mahinumdom nga sabisan pa man sa mga katuigan atong hinumduman mga igsoon nga bisan pa man sa mga katuigan bisan sa panahon sa paglatagaw ang Dios kanunay nagatagbo. Ang Dios kanunay nagpanalipod, ang Dios kanunay nagauban. Ang Dios matinud-anon gayud mao kini ang atong matudlo sa atong kaugalingon, sa atong paghandom sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi kun mosalig kita kaniya. Doon na ba mo'y nahinumduman sa mga nangagi nga nawad-an na kamo paglaom? Nakaingon na mo nga natutulog ba ang Dios? Moabot ka ng panahon ng mga igsuon nga umuod-an kitag pagsalig tungod kay atong gitan-aw ang atong kagalingon. Lord, nangalagad ko nimo. Lord, nisanong ko sa imong pagtawag pero nganong ingon ani akong kinabuhi? Tungod kay wala nato masayri nga dunay plano ang Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. Unya labaw sa tanan nganong naingon ana nato kahimtang tungod kay wa na ta mo tan-aw sa atong buhi nga Dios, nagtan-aw na ta sa atong kaugalingon. Mao nang puro na lang pait. Walay kalipay. Tungod kay nahimo na tang self-centered nga tao. Wala na ta mo tan-aw mo handom kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi sa mga nangaging adlaw. So
So mao kini ang atong magtudlo sa atong kaugalingon sa atong paghandom, no? Sa gipangbuhat sa Dios sa atong kinabuhi kun mosalig kita kaniya. So ang ikaduhang punto sa ato ang pagtulun-an mao kini, himoa ang paghandom nga magdasig kanimo sa pagtuman sa Dios. Himoa ang paghandom nga magdasig kanimo sa pagtuman sa Dios. Usay sayon kay istoryahon, sayon kay isulti, panlisod kay buhaton, tinuod na. Sayon kayo buhaton, musantop sa atong nuna, sayon kayo istoryahon, muabot sa ato ang panghuna-huna tungod kay kita nagunahuna ng higayuna sa Dios. Apan sa panahon nga kita magunahuna na sa atong kagalingon, makaingon kita, dili lalim. Tungod ka maghinalig naman ta sa atong kagalingon. Matod pa sa Deuteronomio 8:5 nagingon nga sabta ninyo nga sama nga usa ka tawo nagadisiplina sa iyang anak ang Ginoo nga inyong Dios. Nagadisiplina usab kaninyo. So ang pagdisiplina day mga igsuon dili niingon nga kita nasuko ang Dios, naglagot ang Dios ug pasagda na kita sa Dios ngano nakatagamtam taning maong kalisod kundi kining pagdisiplina tungod kay kita gigugma sa Dios. Kung atong sabton dili lang kini mahitungod nga ang Dios mo disiplina gayud. Atong makita usab nga sama nga konsepto sa basahon sa panultihon nagingon anak panultihon 3:11 ngadto sa 12 nagingon dinhi anak ayaw ipakadautan ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ayaw ikasakit kung badlungon kaniya. Sa bersikulo 12 nagingon kay disiplinahon sa Ginoo ang iyang pinangga sama sa ginahimo sa usa ka man ngadto sa anak nga iyang gikahimutan. So ang pagdisiplina day mga igsuon dili ni pagdaog-daog kundi gipaila o gipakita sa Dios nga kita gidisiplina tungod kay gimahal o gigugma ta sa Dios mga igsuon. Usahay lainon lang gyud nato og sabot tungod kay wala kita kasabot sa atong kinabuhi tungod kay nawala na kita sa atong direksyon, wala na ta motutok sa atong buhi nga Dios. Wala na ta motan-aw kun unsa gyud tumong tuyo sa Dios ato ang kinabuhi. So atong makita usab sa Hebreo 12:7 nagingon busa antusa ninyo ang mga kalisdanan nga nagaabot kaninyo kay kana pagdisiplina sa Dios kaninyo tungod kay giisip niya kamo nga iyang mga unsa man mga anak. Dili ba nga wala may anak nga wala disiplina sa iyang amahan? Kisa may wala makatilaw dinig disiplina sa amahan sa gagmay pata. Wala man siguro, wala man ta gipasagdan kay gipasagdan pata wa na ta dinhi. Labi na gyud sa mga pareha natong mga lalaki ug wala pa gipasagdan pa ta sa atong ginikanan, way siguro tuwa na tas prisuhan. Ug unsa kay nangatan sa atong kinabuhi. So atong masuta nga ang Dios mo disiplina gayud sa iyang anak. Kay gitawag ta niyang anak, iya tang disiplinahon. Ug ato sa bunaon nga kun ikaw gidisiplina sa Dios, anak ka gyud niya, di ba? Kung ikaw anak sa Dios ug siya isip langit nung amahan nga nagdisiplina kanimo, siya matuod nga nahigugma kanimo isip anak. Mo na nakanindot mga igsuon, no? Sa panahon nga naata ka sa kaharuhay, makalimot kita sa Dios nga siya ang tag-iya sa tanan. Moabot ang pagdisiplina sa Dios, nakalimot na usab kita nga kanang pagdisiplina nagpakita ang Dios nga kita iyang gimahal. So makita gayud nato kung kinsa gayud kita sa Dios. O kini nagkahulugan nga nakita usab nato nga kita iya kita sa Dios. Kinsa may dili iya sa Dios dinhi. Kitang tanan iya sa Dios. So kung atong sabton pag-ayo tungod kay kita iya man sa Dios, tungod kay kita gitawag nga iyang mga anak, bisan unsa man mahitabo sa ato ang kinabuhi, mahimong anak magpabilin nga usa ka anak. Kung kita giangkon o giila sa Dios nga iyang anak, dili na gyud mausab mga igsoon magpabilin gayud ikaw nga anak sa Dios. Sama sa usa ka anak ngadto sa amahan ug ang amahan magpabilin nga usa ka amahan ngadto sa anak. Matod pa nag-istorya mi sa kong anak ganiha, bisan pa magtumbling pang kalibutan, mobaliktad pang kalibutan. Amahan gyud tika. Sa gingnan wa kay choice. Wa kay choice. Mga na, no? Bisan pa, magunsa ang kalibutan, magpabilin gihapon na nga ikaw anak sa Dios tungod kay giila ka sa Dios ug anak ka sa imong amahan tungod kay
giila ka nga anak sa imong amahan. O kining tanan nagpasabot nga ang atong bili o pagkatao wala nakadepende kung unsa ang atong makabot. Mahimo o mga kapakyasan dili ni nagpasabot nga mao ni ang atong gibasihan sa atong pagkatao. Tungod og pinaagi ni Hesus nga atong Ginoong Hesukristo gitawag kita nga anak sa Dios. So unsa hinungdan nganong gitawag ta sa Dios nga amahan nga anak sa Dios? Tungod ni Ginoong Hesukristo. Gitawag kita nga anak sa Dios tungod sa gugma o grasya nga iyang gigasa alang kanato. So atong tan-awon mga igsoon sa atong gihisgutan karong panahon na balik gyapon kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Nga mao ang hinungdan nga kita gitawag sa Dios tungod kay kinigasa alang kanato. Pinagi sa iyang grasya. Bisan unsaon pa pagbalitok sa kalibutan, pagtumbling sa kalibutan, kung ikaw, ako, anak sa Dios, anak gyud ka sa Dios. So atong makita, magpabilin gyud ka na hangtod sa kanturan nga ikaw pagatawgon og anak sa Dios. Ug kini mao labing mahinungdanon nga bili ka nato sa atoang pagkatao. Ato ka nang hinumduman, mao kanay pinaka-importante kayo. Pag kung atong makita subo kay palandungon nga ang tao karon nag-isip nga ang ilang pagkatao og bili makabot lang pinaagi sa unsa nga ilang mabuhat. Ingon na ini ang example mga igsoon. Ako lamang akong kay istorya to akong anak sa damang gingnan nga. Kay balo ba mo duha ray paingnan sa usa ka tawo? Ang usa ka tawo kun mawala na diha pag-focus diha sa Ginoo ayang makatanaw na iyang kaugalingon. Ug unsa man iyang nakabot, ug unsa man ang iyang mga kalampusan. Duha ra gyud ang iyang paingnan. Mahimo siyang garbuso o budako o mutako ang iyang garbo o kaha ma-burn out siya sa iyang kahimtang. Luyo sa kalampusan nga iyang naangkon. Ngano man tungod kay sa pagtan-aw nato sa atong kaugalingon, mobilib ta sa atong kaugalingon ug dili pa lang gyud ko bright ug wala ko magkugi, dili ta moabot ni dapita. Ug dili patungod nako dili ni mahimo ning maong buluhaton. Ug tungod ug dili patungod nako dili ako magmalampuson. Usay atong gitan-aw, wala na nato tan-awa nga ang nahitabo ang kaning tanan ug atong tan-awon gilinya na sa Dios, nakaalay na sa Dios alang kanato tungod kay kanang tanan panalangin gikan gayud sa atong buhi nga Dios. Usay nakalimuta. Mao na usahay mga igsoon, ma-burn out ta sa ato ang mga buluhaton labi na dinhi sa iglesia tungod kay atong gitan-aw ang atong kaugalingon daghan na kay trabaho nagtumpi-tumpi ang atong trabaho dinhi sa iglesia labi na gyud sa balay sa opisina sa trabuhan atong negosyo atong gitan-aw nga daghan na kaayo apan wala nato tan-awa nga kanang tanan panalangin sa Dios malipay unta ta ug magpasalamat ta sa Ginoo tungod sa atong kabisi sa atong kadaghan sa atong bulaton nga gikan gina niya tungod kay kana panalangin ug imong tan-aw na nga dili panalangin tunglo na para nimo mga igsoon mao na nga kapoy kayo kapoy honestly bisan kining maong bulaton grasya ra gyud sa Ginoo kay sa matag lingkod nako mutan-aw ko sa buluhaton makita nako kung galingon bugat gyud kaayo pan kun akong tan-awon nga kini buluhaton alang sa Dios alang sa iyang kamiyayaan mawala ka ng tanang gibugaton atong makita so ang mga tao sila naghago alang sa pagkabaton o pag-uyon gikan sa ubang tao so usay makita nato ang kita mga tao ang atong gihimo nga atong kinabuhi gibase nato sa pag-uyon sa mga tao, dili pag-uyon sa Dios. Sama sa panahon karon sa social media. Ang sukaran sa bili sa tao naglambigit kung pipila ang mga subscribers, pipila ang mga followers, pipila ang likes, sa kadaghan ang comments, di ba? Mao na na-focus ang atong una-una niya na. Nakibalota nga naa usab na siya tugbang. Pero mao na ang atong pagkatao ato nang gibase diha. Ako sikat ko daghang kay kog subscribers. Di ba? Sa social media, pero hinumdumi mga igsoon satol kay na, hinay kay na, thin line kayo na. Nga kita malulong ni anang mga butanga ug mahilayo kita sa Dios. Dako ka nagikatabang mga igsoon, labi na gyud sa atong bulaton, apan ato sa bunaon nga kana delikado. Kun dili nato mabuhat sa maayo. Ato sa makita bisan sa sulod sa iglesia, ingon man ang mga Kristohano nagkinabuhi nga dili isip mga anak nga nakabaton na og bili dinha sa Dios. Mawala ang atong focus.
Ang bili kanato, bili na ang gibuhat sa Dios kanato kundi ang atong accomplishment. Muna delikado mga igsoon, mahimo tang magarbuhon. Muna og dili magani ka magarbuhon, gikapoy ka sa imong bulaton. Tungod kay wala na kay kusog nga gikan sa Dios gihatag. Nagkinabuhi nga nagahago alang sa pagkabaton o pagkadawat o pag-uyon gikan sa mga tao. Nag-isip nga ang bili, isip anak sa Dios, naglambigit sa kun unsa ang mga nahimo sa iglesia. Mao to akong giingon ganiya. Atong gitanaw ang atong mga accomplishment diri sa church. Atong gitanaw ang atong mga gibuhaton diri sa church nga atong nahimo. Atong giapilan, daghan tang ministry giapilan, daghan tang buluhaton, nag-involve ta sa tanan nga mga buluhaton sa iglesia. Atong makita mo na atong gibasihan sa atong kinabuhi. Kung unsa kadaghan ang ministry, kung unsa kadaghan ang naghatag o nahatag, apan mo sangpot nga mahimong usa kini sa pagpakaron ingnon. Ato na lang gihimo tungod kay kini obligasyon na lang. Wala na tay commitment sa Ginoo, wala na tay commitment sa Dios sa atong mga gibuhat. Mo nang gikinahanglan mga igsoon atong balikon nga ato gyud susihon ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Nganong dunay pagsulay, nganong gihimo sa Dios ang kawanangan dito sa 40 ka tuig nilang pagbaklay tungod kay haron makita nila nga ang ilang kasing-kasing nahisimang na. Balikon ko kita nakabaton gayud og bili dinha sa Dios lamang. Sa dihang kita gitawag nga iyang mga anak tungod sa iyang dakong gugma. Ug pinaagi ni Ginoong Hesukristo mao kini ang tinubdan sa kun unsa gayud ikaw kita. Ang tinubdan sa unsa ta pinaagi si Kristo. Hinumdumin ninyo nga ang higayon nga kamo nakasinati og pagdisiplina sa Dios ug unta kini makapamatuod nga kamo iyang mga anak bililhon alang kaniya. Gitawag kita iyang mga hinigugma. Atong basahon sa Juan 1 Juan 3:1 gingon dinhi. Huna-hunaan ninyo kung unsa kadako ang pagigugma sa amahan kanato. Gitawag niya kita nga iyang mga anak og tinuod gayud kini. Wala makaila kanato ang mga tawo dinhi sa kalibutan tungod kay wala man sila makaila sa Dios. Gihimo kita naisip kita nga anak sa Dios dili tungod sa atong nahimo. Ang Dios nahigugma pag-ayo sa iyang katawhan. Siya kanunay ang nag-uban, siya matinud-anon, nagtawag kanila nga iyang anak busa unta, kiniangay lang gayon nato nga kita madasig ug mubalos kita og pagtuman sa iyang kabubuton. Ug mao kini ang makita nga sunod nga gitudlo ni Moses sa iyang makatawhan. Deuteronomio 8:6-9 nag-ingon dinhi. Busa tumanan ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios, pagkinabuhi kamo subay sa iyang pamaagi ug tahuran ninyo siya. Kay dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa maayong yuta nga may mga lugot o mga tuburan nga nagdagayday sa mga kapatagan o kabukiran. Kining yutaa may mga trigo, barley, ubas, igos, pomegranata, olibo ug dugos. Dili kamo mawad-an og pagkaon ining yutaa ug dili kamo kulangon sa bisan unsa. Makakuha kamo og mga putaw ning yutaa nga daw nanguha lang kamo og mga bato ug abunda ang mga bronze sa mga bukid. So tungod kita nga ang unang nahigugma kanato nasayod kita nga ang Dios ug siya labing nahigugma kanato dili unta makatukmod nga kita dili mahigugma kaniya. Tungod kay siya gayud ang unang nahigugma kanato. So, kinahanglan magtukmod kini kanato nga mahigugma kita sa Dios. Ug ang magpamatuod ini nga kita nahigugma kaniya, kita mutuman sa iyang mga sugo. Matod pa ni Jesus sa Juan 14:15 nagingon tubasahon. Kung nahigugma kamo kanako tumano ninyo ang akong mga sugo. So doon na mga gatangag o pangutana mga igsoon. Nahigugma ba kamo sa Dios? Madasigon ba kamo sa pagtuman sa Dios? Muna'y pangutana nga ato ipangutana sa atong kaugalingon. Aron mo adto kita sa maong pagtulunan nga ikatulo nga ang paghandom magtukmod sa pagdayeg sa Dios. So adunay katuyuan gihapon ang paghandom. Deuteronomio 8:10 nagingon kung makakaon na kamo og mga busog unsa atong buhaton? Gingon sa pulong sa Dios. Dayogan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios tungod sa maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. So tataw og klaro kayo mga igsuon
ug yano lang kini nga unta atong masabtan gyud. Sa atong paghandom sa mga kasinatian ingon man sa mga pagsulay nga atong gisagubang, human kini mulabay kita angay ga mahinumdom nga kita nakalingkawas nini tungod dili sa atong kaugalingon kun dili pinaagi sa grasya sa Dios. Ug kita maghinumdom nga kita magmalampuson loyo sa kalisdanan ug human nini adunay kadaugan ug panalangin nga mabatunan gikan sa Dios. Kini angay nga magtukmod sa matag usa kanato sa pagdaig sa Dios. Atong daiggon ang atong Dios mga igsuon tungod kay kining tanan iyang kabubuton. Apan makadaghan ni gayon kung kita ana sa kalisod makahinumdom kay kita sa Dios ug mga liupo pag-ayo ngadto kaniya. Apan kalampusan o kadaugan makalimtan ang tanan. Kalampusan o kadaugan malimtan ang tanan apil ang Dios. Labi subog gyud kalagmitan pa nga nga ang mapasidunggan mao na nakalisod kay ang atong kaugalingon kusog. Nakalimot na ta sa Dios. Aduna pa usab kitay lain nga kalagmitan. Kita mas nakamatikod sa bati nga labaw sa maayo, no? Mao nga sa kadaghan ng panalangin sa atubangan aduna gihapoy pagbagulbol nga gibatunan. Kakita na gyud ta pero nagsige lagi hapon tag bagulbol. Matod pa sa usa ka magwawali, duha lang kamatang sa tao, ang tao nga nagpuyo sa unsa ang iyang gusto ug ang tao nga nagpuyo sa unsa ang naa kaniya. Mao ni kinaiya sa usa ka tao nga wala na gyud magtan-aw unsa ka maayo ang Dios kay nagpuyo na siya sa iyang gusto. Why magbuot niya? Ug nagpuyo usab siya kun unsa ang naa kaniya. Naara din ang iyang kinabuhi. Ug sunod nga gayon, nga kamo magbagulbol inay unta mapasalamaton ug magdaig sa Dios. Paghandom sa imong kahimtang sa kagahapon ug kung unsa nakalayo nga ikaw gidala sa Dios karon. Mao na atong handumon ang atong mga nangagi. Unsa nakalayo pagdala sa Dios atong kinabuhi hangtod karon, unsa siya kamaayo. Mao na atong tan-awon. O kita nahalambigit gayon niini. Mahimo gayon nga magbagulbol kita sa kahimtang ug sa kadaghang kausaban ug wala damhang panghitabo gikan pa niadtong 2019 nga nahitabo ang bagyo, ang pandemya. Wa nato tan-awa ang mga panalangin nga niabot. Usa kami sa kadaghan nato nga nabiktima. Pero among nakita nga ang Dios naghatag gayud og nagapanalangin kanamo. Wala mi kapuy-an apan salamat sa Ginoo nga abli ang sanctuary. Mo'y among gipasilungan niadtong panahon na. Pan mahimo gyud kita maghandom gikan sa tuig. Nini mao tuig gahantod sa karong tuig nga 2022 nga ani nakita karon. Mas gilig-on ang pagtuo, nakabaton og mas lawom nga pagpanabot, natagbo ang panginahanglan milahutay hangtod karon. Ug uban pa nga pagdasig sa Dios kanato. Dili ba angay lang kitang magdaig sa atong Dios? Wala ba nato nakita kung unsa ang gihimo sa Dios atong mga patigayon nagpadayon? Ang atong mga buluhaton, labaw sa tanan. Maay tagpanglawas karon. Pan mahimo gayud kini nato nga mahimo. So, dili ba angay lang kita magdayo gayud sa Dios aron ato kining malikayan mangigsoon. Usa tingali nga tambag usab akong mahatag, no? Kung ikaw anaa karon sa kahimtang pas kalisod o pagsulay ayaw kawad-ag paglaom, kay kini dili kawang lamang. O kung mahimo nimo maghimo ikaw gandumanan niini. Palitado na kay mga kalisod nga nahitabo nimo. Sulat na butas FB aron imong mahandom kung ikaw makalahutay niini pinaagi sa grasya o kaluoy sa Dios. Sa lain pang maabot ng pagsulay ikaw makalanta pa usab niini. Mga takna og maghatag kanimo og kaisog, kasiguruan o paglaom nga ang Dios kanunay matinud-anon. Mao ni atong awit ganiha. Matinud-anon ang Dios. Hinumdumi. Himo ang paghandom magtudlo kanimo, himo ang paghandom magdasig kanimo sa pagtuman sa Dios, ug himo ang paghandom nga magtukmod kaninyo nga magdaig sa Dios. So agi pagtapos mga igsuon. Usa ka sugilanon sa kabata sa 1974 siya natawo dito sa England. Nagpuyo siya sa usa ka gubot nga pamilya. Niya naghikog ang iyang amahan sa edad niya 7 anyos. Pero iya kining nahibaluan sa pag-edad na niya og 10 anyos. So naminyo ang iyang inahan pag-usab ug abusado sad nga bana.
Maamong-amungon nga ama-ama nga sa kadugayan na bilanggo tungod sa iyang pag-abuso sa ilang pamilya. Malisod gayud ang kinabuhi ning bata ug atong makita sa mong sugilanon. Ug milabay ang panahon sa gayon nga siya usa nakabatan-on, siya nalambigit sa usa ka panagtapok alang sa misyon dito sa England. Niapil siya usa ka misyon diin siya nakadungog sa ebanghelyo ug nakabig ug nahimong usa ka Kristohanon. Ug siya nahimong usa ka maayo nga musikero. Ug sa tinguha nga masaulog sa gihimo ni Kristo siyang kinabuhi, siya misugod pagbugna ug mga alawiton. Ug iya kining nakaplagan ang Salmo 103. Ug siya nakahimo og usa ka awit mahitungod niini nga salmo. Ug iya kining giuluhan og 10,000 reasons. So nakaila na mo kinsa ning bata? Aduna na kamoy clue, no? Walay lain mga igsuon kining bata mao si Matt Redman. Matt Redman. Mao ni ang bata nga nag-agi og kalisod ni apil sa misyonaryo nakabaton og pagdaog-daog sa iyang ama-ama ug sa iyang amahan nga tinuod apan siya gitabangan sa Dios ug nakita niya nga iyang paghandom siyang kagahapon nga maayo kay ang Dios nahitabo kaniya. Nahimo siyang usa ka manunulat, nakahimo siya awit nga ang giuluhan nini 10,000 reason. Iyan ang gikuha ni gibase nining maong salmo. So atong makita nga ang kining alawiton karon mao na ning kasagaran nato gigamit, no? Nisikat na ning maong alawiton nga Kristohanon tungod kay dunay nagpaluyo nini nga panalangin sa Dios. Sa katapusan akong ipaybalo kanato nga subo kay palandungon nga wala nato makita ang pinakadako nga panalangin sa atong kinabuhi. Ang pinakadako nga panalangin sa atong kinabuhi, mga igsuon, wala lain kundi si Ginoong Jesucristo. Siya ang panalangin nga gihatag sa Dios Amahan diri sa kalibutan. Siya ang dakong panalangin nga kinungdan nga kita nakabaton og kaluwasan. Siya ang dako nga panalangin nganong hangtod karong taknaa, hangtod karong higayuna, ania pa karon nagpadayon kita pag kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao nay dakong panalangin mga igsuon nga kasagaran atong malimtan. Dakong kasakit nga iyang giantos alang sa atong kaluwasan didto sa Kalbaryo 2000 na katuig kapin. Mao ni panalangin nga gihatag sa Dios nga dili matupngan, dili malabwan ug wala gayoy lain pang makapuli niini. Tungod kay si Ginoong Jesucristo maong hinungdan nga kita ania karon dinhi, nga kita ania namati sa pulong sa Dios, namati sa mga pagtulunan aron masayod kita nga ang tanan gikan gayud ni Ginoong Jesucristo. Ang atong kinabuhi iya gayud ni Ginoong Jesucristo tungod kay siya mismo ang nagpalansang sa krus nga kita unta ang dapat dito ilansang tungod kay kita ang nakasala dili siya. Panon siya ang gihimo tungod sa kadagugma sa Dios ni kanato ipadala sa Dios Amahan ang iyang anak si Ginoong Jesucristo. Nagpakamatay og alang sa kaluwasan sa tanan niyang katawhan. So ang nahimo ani ni Matt Redman, nakahimo siya og sa kalawiton nga gikutlo niya gikan sa Salmo 123. Mga igsoon agi pagtapos gihangyo ko kamo sa pagtindog. Manindog ta mga igsoon og atong basahon kining maong salmo. Gikan gayud sa atoang kasing-kasing mga igsoon. Kay kini mo'y dako kayo nga impact nga hitabo sa kinabuhi sa atong igsoon nga si Matt Redman. Nagikan sa kalisod, gihaw-a siya sa Dios tungod sa kadako sa gugma sa Dios kaniya o kanato. Atong basahon, nagingon dinhi 103 kapitulo og 2 bersikulo. Dahiga ang Ginoo o akong kalag ug ayaw kalimti ang tanan niyang kaayuhan. So pinaagi na imong salmo mga igsuon atong awiton, akong gihangyo ato ang praise and worship. Nga atong awiton kining maong awit ni Matt Redman nga 10,000 reasons pinaagi sa Cebuano version. Atong piyongon atong mga mata mga igsuon. Kung wala ta kasaguo sa lyrics, tanawa lang sa screen. Hindi kan gayon sa tuang kasing-kasing. Tungod kay ang kahulugan ni mga igsoon dili matukib sa pulong. Atong
makita kung unsa gyud ka maayo ang Dios. Wala kitay katarungan mga igsuon nga dili kita mahigugma kaniya, wala kitay katarungan nga atong isalikway